Malipayong dayong kilong-kilong Subo, Kabisayan ug Mindanao uban ni Dr. Iris ug Sibi diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausapa inyo ming gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan. Karong hapuna ang atong sugilano naguluhan og ayuda. Daghang salamat sa tanang mga Subuanon sa kamanggihatagon sa mga biktima sa katalagman. Ang Subo atol sa among kasinatian sa ABS-CBN sa Kinatibukang Network sa Tibok Pilipinas mao'y nabantog nga labing manggihatagon, labing matinabangon sa panahon sa katalagman. In fact, nangutana gyud ang among head office nganong generous ang mga Subuanon, nganong daghan kaig tabang nga among matigom dinhi sa Subo atol sa mga katalagman bisag tuwa mahitabo sa Mindanao, tuwa mahitabo sa ubang bahin sa Kabisayan, tuwa mahitabo sa layo kay nga mga bahin sa Luzon, ang Subo mo'y labing dako og hinabang. Na-illustrate ni sa dihang nangulikta mig hinabang adtong bagyo bitaw nga ni lubong sa Metro Manila og baha. Gibahaan ang nakubahin sa Metro Manila Sud sa pila ka adlaw. Naatulto sa akong birthday, September 26. Perting uwana din sa ato Subo, pero mas grabe ang uwan dito sa Manila. Nga murag undoy man tayo ito kung ako malimot. Sus, pag lusad na itong hinabang para sa mga biktima sa baha, nireklamo ko Manila kay di na sila makaato o apod-apod sa itong mga hinabang. Nalisang sila sa kadaghan sa mga hinabang nga nadawat din sa ABS-CBN sa Subo ug tungod sa kadaghan sa mga barko padung sa Manila, ato dahil napadangan to nila. Basta ako mahinumduman kapin usa ka gatos ka containers ng kanilaing gidakon kasagaran 20-footer. Diha tay 40-footer nga container sa naglisod ta og puno pero napuno. Ug atong gipada ngadto sa Manila. Si Tina Monson Palma pa mo'y pangu sa ABS-CBN Foundation o sa Bantay Bata 163 nitong Higayuna na nawagod siya mga tata nga stop muna. Di na una magpada ang Subo kay di na maato og apod-apod dito sa Manila. Wa gyud mi pagtuon, wa gyud may scientific explanation ngano nga sa tanang probinsya sa Pilipinas ang Subo may labing matinabangon. Ang offer sa among gipangutana nga mga taga DSWD maybe tungod sa gratitude sa mga Subuanon nga nakalikay ta sa labing dagko nga mga katalagman. Ngunang gusto ta motabang sa mga biktima. Ikaduha, ilang i-attribute sa reach sa ABS-CBN. Pati naghanam sa kumananao sa ABS-CBN sa una, niyang ABS-CBN, doon na mag commitment gikan sa highest offices sa among network na among commitment sa pagtabang. Lahat mong ng pagtabang bitaw sa ngan lang, pagtabang bitaw para press release lang, o kanang doon na yung mandato nga tabangan yun o tinuod ang mga biktima. And I think nasihag na sa mga tao, nakita sa mga tao ang ABS-CBN na tinuod yung mutabang, unya accountable yun, transparent yun ang among mga kapamilya relief campaigns, makitaan yun nila nga na-repack ang mga hinabang, na apod-apod yun nga to sa mga biktima ang mga hinabang, nakapasalamat in fact ang mga biktima ginamit ang mga programa sa ABS-CBN sa mga hinabang nga ilang nadawat. So I think mo na labing importante ang sistema sa labing dali na paghipos sa mga hinabang, labing makiangayon nga og labing kasaligan nga sistema sa pag-apod-apod sa mga hinabang sa labing paspas nga paagi. Kay mag-unsa mang hinabang kun nangasakit na itaw nagutman na nga pas mo na ang mga biktima sa katalagman. So pipila sa mga kombinasyon adto mo'y among ma-attribute pero makamingaw katong mga adlaw nga mag-ana tas puente sa yung buntag hantud sa gabii, mangulikta ang Association of Concerned Texters, mutabang nato ang mga volunteers, daghan ta mga volunteers gikan sa St. Teresa's College, sa Cebu Normal University, sa Southwestern University, o sa mga eskwelahan nga mupadain taon sa ilang mga estudyante, ang mga Boy Scouts, ang Girl Scouts, ang mga trabahantes mga bangko, mutabang sa pangulikta sa mga tabang, pag document sa mga tabang, kaya kailangan itong i-resibo tanan, kailangan itong i-acknowledge ang tanang mga hinabang. And I think mo ito ang sistema nga among napamatudan sa ABS-CBN. Pero, pag kahitabo sa bagong Yolanda in 2013, nakugang ko sa gihimo sa usa sa mga kalibutanong organisasyon
nga nipahibaw na mo nga ang labing efficient nga paagi sa pagtabang mao ang cash assistance. Na katong ilaming gipasabot nga katong among sistema sa Kapamilya Relief Campaign motoy usa sa labing inefficient nga paagi. Na dawat ni mga cash donations, ang cash among ipalit og bugas, among ipalit og dilata, among ipalit og noodles, among ipalit og uban pang mga panginhanglan sa pamilya, unya among i-repack, among ipada ngadto sa mga biktima sa katalagman. Ingon sila na sa ilang pagtuon sa Oxfam na ang labing efficient nga paagi sa pag-apod-apod ng mga hinabang mao ang cash. Itong Oxfam, diha sila base I think sa daan bantayan. Abot yun sa tulong pag-devise ng sistema nga ang mga mulupo ilang ipanghatagan ng kwarta. Mutag pila to ilang ipanghatag 500,000, 500 pesos kada pamilya o 1,000 ka pesos kada pamilya. Doon na minadunggan tag 5,000 kada pamilya ang ilang ipanghatag diha sa daan bantayan. Unya nagkaguliyang man kay mga mulupyo hibaw nga doon ipanghatag nga kwarta, mag-ilugay man, I think ambot yun sa to nila pag-devise ang sistema. Wa na ko kahinabi sa taga Oxfam. Ang sulti na lang sa mga mulupyo nga nakadawat og hinabang, nalipay kay sila nga cash assistance mo gihatag sa Oxfam ngadto nila. So karon wa na ang ABS-CBN, di na may makalusad o mga hinabang sa mga biktima sa katalagman. Akong gisusi unsa may gihimo sa ubang kanasuran. Na dunay mga biktima sa baha, dunay mga biktima sa bagyo, dunay mga biktima sa linog. Giun sila pag-apod-apod ang mga hinabang ngadto sa mga biktima. Unsa labing maayo nga sistema sa pag-apod-apod sa mga hinabang. Usa sa nakaaghat nako sa paghimo ining maong pakisusi kay gi-interview ko sa usa ka graduate student sa usas mga universidad sa Estados Unidos. Kansang mga ginikanan dunay kagikan dinhi sa Subo. Nya na dani iyang pagtagad sa kalapad sa kadaot na himo sa bagyong Odette dinhi sa ato sa Subo. Unya iyang nahibaw-an nga usa ko sa mga nahilambigit sa relief operations. Actually nahilambigit ra ko sa relief operations, wa na may ABS-CBN atol sa Odette, nasira naman ang ABS-CBN, pero na-appeal ko sa relief operations kay gitap ko sa usa ka pribado nga kompanya. Di lang ako isgutan angan kay wa man ko'y pagtugot gikan sa maong kadakuan sa kompanya, pero ang tag-iya mismo sa kompanya gusto mo tabang sa mga biktima sa katalagman. Of course, ang gusto niyang tabangan ang immediate surroundings sa ilang kompanya. Later on, i-branch out siya ngadto sa ubang mga isla, ngadto sa ubang mga bahin sa Subo na dunay mga biktima sa Odette. So, nakadungog adto ang maong estudyante. I think gikuha sa ko sa mga pribadong gipalihog ko sa mga pribadong kompanya tungod sa kong kasinatian sa ABS-CBN. So, nagsanga-sanga ba ang mga kutay, mga koneksyon. So, nahibawan ni maong graduate student ang akong kasinatian sa ABS-CBN o katong among latest nga tabang sa Odette. Iya kong gi-interview. Usa gyud siya mga pangutana og usa sa labing lisod tubagon. Doon na ba'y coordination ang among relief operations sa relief operations sa mga ahensya sa gobyerno o sa ubang mga pribado nga mga organisasyon. Ni prangka kung tubag niya, iyahay. Nag-iyahay mi. Katong pribadong kompanya nga akong gitabangan sa pagpahigayon sa ilang relief campaign, doon na sila sabot sa ubang mga negosyante. Nakauban sab nila og organisasyon. Pero wa sila kasayuran sa uban sa mga grupo nga nilusab sad og mga relief campaigns. Pero ang ila lang nga ikay in charge sa Lapu-Lapu City, ikay in charge sa mga isla diha sa Mactan, ikay in charge diri sa Northern Cebu. Mo ina ilang paagi sa pagbahig sa ilang mga resources. But otherwise, wa sila kalibutan unsay gihimo sa ubang mga organisasyon, unsay gihimo sa mga government agencies. Pero kasagaran sa among kasinatian, kami unang niabot sa mga lugar nga nahitabuan sa hinabang, nahitabuan sa katalagman ug nahatagan og hinabang. So maka-imagine ka unsa ka hinay sa lihok sa mga kalilaing mga organisasyon. Kani manguren ka maglinog simbako karon, makamobilize dayon ka ugma. It will take some time.
Labi na kung wa gyud kay grupo ba nga gi-designate para ana. Mo tay amo bitaha sa ABS-CBN. Na sa tanang mga platform sa ABS-CBN ang gi-designate ni Ma'am Tata 5C ug sa management sa ABS-CBN na mao'y mangu sa relief operations mao ang DYAB. Of course, understood na nga mo tabang namo ang TV news, motabang namo ang TV production, motabang namo ang engineering, motabang namo ang admin, motabang namo ang Bantay Bata 163, pero kami mo'y mangu. So kami mananghid nga makagamit kami sa puente, kami manghuam og tulda aron nga dili may mainitan samtang mangulikta og hinabang sa puente, kami manghuam og lamisa, kami mobilize og mga volunteers, gidesignate me. Mo to nga kaming RC delegate, si Angie Saniel, si Generica Vidad, sila sa panahon pang Indektikay, sa panahon pa ni Atty. Aina, o sa uban pa namo mga kanhi mga kauban, doon na namin mga contacts. Nga may among mga suki, madaog-daog intan ba namo og panangpit. So doon na namin mga munisipyo o mga city hall nga among kahuwaman o mga tents. Doon na namin mahuwaman o mga truck na muhakot sa mga hinabang. Lahit man gyud na nga doon na kay designated nga or assigned personnel or unit sa imong kompanya. Ug mao na imong bitaha sa ABS-CBN. Mo kami kanunay maguna sa paghatod ng mga hinabang. Labi na kung ikumparar sa mga ahensya sa gobyerno. Kay mga ahensya sa gobyerno, naa nila ang tanang resources, naa nila ang tanang kwarta. Kapila ray pagmobilize sa mga truck sa armadong kusog. Kapila ray pagmobilize sa ilang mga government resources. Pero dugay kayo ang burokrasya nga makatubag sa mga panginhanglan sa mga biktima sa katalagman. Mao nay among kasinatian. So mo to, masulubuan kong muangkon og nagilty ba ko nga unsa man tinuoy among gihimo aron nga mas klaro ang sistema sa pag-apod-apod sa mga hinabang? Wa, antud karon wa. For example, ang pait kaayong kasinatian o matawagan ito nga iskandalo sa paghatod ng mga hinabang sa bagyong Yolanda. Itong nagusbat pag-ayo ang amihanang Subo. Of course, ang malabing dako, mas daghang kadaot, mas lapad nga kadaot dito sa Eastern Visayas, sa Tacloban City o sa kasilinganan ng mga lugar dito sa Leyte. Dili kayo dako ang kadaot sa Samar. Pero ang pait nga kasinatian adto sa Northern Cebu. Mao nga iyahay ang mga grupo. Tungod sa kaluoy nato sa mga biktima, hapit tanang organisasyon din sa Metro Cebu naghimog ilang relief campaign. Nihatod og mga hinabang ngadto sa Daan Bantayan, sa Midilien, sa Bugo, sa San Remigio, sa Borbon, sa Tabugon, ug uban pa nga mga lungsod nga labing grabing naigo. Isla sa Bantayan, ug ubang mga lugar nga grabing naigo sa bagyo nga si Yolanda. Natungod sa kakuwang sa coordination, wa maghibaw anay unsa na mga lugar sa Northern Cebu ang ilang nahatagan og hinabang. Diha na lang nabisto ang misguided sa mga relief operations nga gilusad human sa bagyong Yolanda sa diyang pipila ka semana human sa bagyo. Doon na nagtukod og sari-sari stores daplis mga highway dito sa amihanang Subo kay ang tanang nakolekta nila nga mga hinabang ilang gibaligya. Sobra naman. Pila na ka kilong bugas ang ilang nakuha. Pila na kalata nga sardinas, pila na ka putos sa noodles, pila na ka barita sa sabon ang ilang nakuha, pila na ka mineral water, mga gallons mineral water nga ilang nakuha, ang gibaligya nila. Naghimo sila sari-sari store. Nga naman, kay kasagaran sa mga relief operations ng hatag sa daplin sa daan. Mo may labing accessible. Di man kasuhito sa Daan Bantayan. Manumusod man ka dito sa mga interior barangays. Ang diharas na sa daplin sa highway. Muto ang nabuhong kadto intaw mga biktima sa katalagman diha sa daplin sa highway. Dili ni pag-unsa nila pero ang amo balibad sila. Moingon sila, "Duwas bukid uwa pa ninyo mahatagi hinabang, dawat kidawat lang sila." Unya para sa mga relief operations, masayon wa man sila kaila. Wa man sila ideya pila ka mga barangay, pila ka mga mulupyo ang tabanganan, kay wa may mayor, wa may munisipyo, wa may city hall nga nigiya nila. Iyahay man to. Hangtod nga diha na yung mga nagpahimos. Doon na yung mga truck nga gi-atangan sa amihanang Subo, gi-ransak. Kalit lang tunga ang mga tao, sus ang mga voluntaryo ito, kay baon sila buhaton, gikuha, gihakot ang ilang tanang mga hinabang. Nabasiyo in town ang ilang truck, may pulis nga nagbantay nila. Kay why coordination nga gihimo.
Tungod adto nihangyo ko sa Department of Social Welfare and Development nga tingali makatabang ang inyong listahanan. Kaya di istobuli din naman sila listahan sa labing kabus, sa labing nakinahanglan nga mga pamilya. So kung hatagan ni og kopya sa listahanan, hatagan og kopya ang ubang mga local government unit sa listahanan, pananglitan, butang na nato, si Bako lang, dunay katalagman sa Bugo. Butang na nato ang syudad sa Bugo. Ginuma karon sa mga Martinez. Dunay katalagman sa Bugo. Tibuok tanang barangay sa Bugo, for example, na igo. Pinaagi sa listahanan, doon na natin ideya. Pila ka pamilya anang barangaya ang nabiktima. Pila ka barangay ang nabiktima. Pila ka pamilya tanan ang kinahanglan og tabang. Nga asa nga barangay. So, ang Bugo City Government nga busy sab sa ilang relief operations, dili na mapulaan og ihap. Kay doon na naman may common reference ang listahanan sa Department of Social Welfare and Development. So, panalitan ang ABS-CBN. Abli pa, wa pa masira. Manawag namin sa Bugo, moingon namin nga Mayor Martinez, ang among matabangan, mahatagan namong kinabang, kining 5 ka mga barangay sa duol sa utlanan sa Bugo o sa San Remigio. Mo'y pabor namong mahatagan. Or, magpagiyami sa Bugo, Mayor, asa mo madapita nakahatag og tabang, asa man minimo i-assign, aron nga dili madoble ang atong hinabang. Moingon ang Bugo, unsa man ang inyong mga hinabang? Manghatag mi og tag 5 ka kilo nga bugas sumay kada pamilya, manghatag mi og tag 5 ka lata nga sardinas, manghatag mi og tag 10 ka putos nga noodles kada pamilya. Moingon ang Bugo, sige, parihara na sa amo, nakahatag nami diri sa poblasyon, nakahatag nami diri sa mga barangay duol City Hall, at tumuhatag og mga hinabang duol sa utlanan sa Midillion, kay wa pa to na mamahatag og hinabang. Pag sinera na iba, at least doon ay reference. Dili ni foolproof, dili ni garantiya nga way magdoble nga hinabang o doon ay mga barangay nga dili intaon matabangan, pero at least doon ay reference. O ang mga relief organizations, I'm sure, mo appreciate nga mahibaw ng ilang mga hinabang mo abot gyud sa mga barangay nga labing nagkinahanglan. Pero kung may giya, ato na sila sa mga lugar nga ilang matultulan. Ug mao na ang mga daplin sa highway. O ato na sa mga gawas kung doon na sila mga trabahante o mga kaila na makagiya nila ngadto sa mga interior barangays. But otherwise, luoy kaayo ang tuwa sa suok-suok nga mga barangay, lisod kay masumukan sa mga hinabang. Nakasara maigo, diri ra kutob sa poblasyon, diri ra kutob sa mga kabalayan daplin sa daan. Ang tuwa intaw sa mga hilad nga mga barangay nga lisod na kay maabtan sa highway, wa gid itay hinabang nga madawat. Ug tungod ini maong realization, akong gisusi. Unsa bay labing efficient nga paagi nga gigamit karon sa nang kalilaing kanasuran sa kalibutan paghatod og mga hinabang. Pag-ensure nga ang mga hinabang moabot gyud sa labing nagkinahanglan. Pagsiguro nga ang mga hinabang madawat gyud sa labing dali nga panahon sa mga biktima. Imo mo siya kung nakaplagan? Pagtuon ni sa United Nations. Sigon sa kalibutan nga pagtuon sa UN, human gikonsulta ang nakalilain nga mga stakeholders, ang labing efficient nga paagi sa pagtabang, cash assistance. So katong gibuhat sa Oxfam, mo to'y labing efficient na sistema sa pag-apod-apod og hinabang sa mga biktima sa katalagman. Cash assistance. So makarealize ko karon nga doon na wa pa man GCash sa una. Yan iadto gamay pa man kayo doon mga bank accounts. So ako yung gikonsulta ato mga kaila sa Bangko Sentral ng Pilipinas, mao ni ang latest figures nga ilang gihatag namo. As of end of 2023, doon natay mga 70% sa mga adult population nga dunay bank accounts. So dako na kay nang improvement. 70% na sa mga adult Filipinos ang dunay mga bank accounts. So ibutan na nato 70 milyones ka mga Pilipino ang dunay mga bank accounts. Ang GCash, nagpakisusi doon sa mga kaila sa GCash, ang ilang latest count sa GCash as of July 2023, wa sila latest nga figures, niabot ng 81 million ka mga Pilipino ang dunay mga GCash accounts. Na may labing dako. Of course, gawas sa GCash na ang Maya, na ang uban pa nga mga online platforms. So kinilang duha atong basihan. 70 million ka mga Pilipino doon na bank accounts, 81 million ka mga Pilipino doon na GCash. Na posibleng maorasab ni, doon na bank accounts, doon na sa GCash. Posibleng lahi sab. Nganong mas daghan man ang GCash,
kay mas sayon ang GCash kaysa pag-abli o bank accounts. Ug ako nang kasinatian, ang akong mga bank accounts perting lisura pag balin-balhin og pundo, perting lisura pag bank transfer kumpara sa GCash. Mo na akong kasinatian sa bangko tungod diali kay ang bangko mong target mas mga hackers, sige ka og input sa imo mga account details, ang GCash mo gamit sa facial identification, sa facial ID nimo, abli ang imong account, dali kayo ang transaksyon. Ya kung i-link nimo ang account sa imong mga sa Shopee or sa Lazada o sa uban pa nga or sa Amazon o mga online platforms, puwerteng paspasa sa pagbayad. Sa bangko, kinahanglan ka kada lakang mohatag ka sa imong account details, kada lakang mo authenticate ka sa imong identity. Understandable kay ang bangko mas careful kaysa GCash o sa Maya. Pero karon ang GCash o ang Maya, mahimo na ka mo deposito. I don't know ang GCash kung makadeposito na ba ka, pero ang Maya, doon na bangko. Mahimo na ka mo deposito sa Maya na muhatag o mas dako pang interest kay sa bangko. So sa ngadto-ngadto, kining GCash o ang Maya, mahimo na ni mga online banks. Sa GCash, mahimo na ka mo loan. Sa GCash, mahimo na ka makakuha na kag insurance at daghana na laging mahimo nimo diya sa GCash. So, ready na ba ta nga ipaagi og cash ang mga hinabang sa mga biktima sa katalagman? So, pag-illustrate ini, dili kami, kung napa ang ABS-CBN for example, dili ni mo atong fuente pagpangulita o mga hinabang. Ang among kampanya na lang, donate cash. Pero, sa di pa may mga donasyon sa cash, doon ay may klaro nga ideya. Gikan sa listahanan ba sa DSWD o gikan ba sa mga local government units, kining mga biktima sa sunog, doon natay 1,000 ka pamilya nga nasunugan. Kining 1,000 ka pamilya, doon na ni sila 80% nila doon ay bank accounts. 90% nila doon ay GCash. So kining 10% mao na li hataganan nato og physical nga kwarta. Pero kining 80 to 90% sa mga molupyo sa mga biktima sa katalagman, mahimo ra natong i-bank transfer, mahimo ra natong i-GCash ang mga hinabang. So, para sa mga donors, mahimo ba ipadala ninyo og GCash or i-bank transfer lang ang inyong mga hinabang? Wa na te physical nga collection nga himuon. Di na mo diha mamalit og bugas aron ihatag. Di na mo mamalit og sardinas aron ihatag. Ang inyong cash mo na inyong ihatag. Unya, so igdawat na mo sa cash, for example, nga assistance pinag sa GCash or sa bank transfer, mag-device ta og system nga ma-acknowledge. Kadtong magpahingan on air, gustong nganlan sila on air sa ilang mga hinabang, atong nganlan on air. Kadtong dili magpahingan on air, atong i-anonymous ang ilang mga hinabang. Pero ang tanan ma-acknowledge gyud. I-acknowledge natong, yes, nadawat namo aning orasa, aning adlaw ang imong hinabang, mao ni ang kantidara nga among nadawat. As of today, mao ni ang atong GCash contributions nga nadawat. As of today, mao ni ang atong mga bank transfer, mga donasyon pinagi sa bank transfer. Unya, mag-target ta og amount. 1,000 ka pamilya man ni, hatagan nato og 500 pesos kada pamilya. So mao ni ang kantidad nga atong i-target nga makolekta. Once ma-target na nitong maong kantidad, makigsabot na nata sa bangko, makigsabot sa GCash, i-waive lang ang administrative fee aron nga ang tanang hinabang maadto gyud sa mga biktima. Way tipak sa GCash ug sa bangko. Mao na ang value sa partnership. Mutrabaho na ba na karon? Inyo tan-aw. Doon na may taga-bangko tingali ka nagtan-aw karon. Feasible na ba na? Nga, imbis mamulikta pa ito ang mga hinabang, di na magdumog ang mga biktima. Usahay dia, i-distribute ni mo sinabang, mag-ilugay pa. Ang usahay, masalutan ka diya bugoy, mo manguhag mga hinabang bisag dili sila mga biktima sa katalagman. Kini wa na hasol. Ug paspas kaayo nga madawat ang mga hinabang. Makakolekta ta sa target amount on the first day sa atong relief campaign. Ama, on the same day, mahatag na ang mga hinabang. Sunod oras, di gali maabdag ug magamit na sa mga biktima ang mga hinabang. Nganong cash assistance ang labing efficient sigon sa pagtuon sa United Nations, sa World Economic Forum o sa mga organisasyon. Kay ang mga biktima mo'y labing nahibaw unsay ilang kikinahanglan.
Daghan kay kong nadunggan, Leo, di na sad sardinas yung ihatag bi kay aslom na kay mga ba Leo, pulos na sardinas among sudan. Lain ba paminawon ba? Pagpili pa mo nga tabanganan ba mo pero tinuod. Kung pulos sardinas mo ihatag sa mga relief operations, mapulo sardinas, lami man ang sardinas, pero imagine sardinas pamahaw, sardinas paniudto, sardinas panihapon sa first day. Sardinas pamahaw, sardinas paniudto, sardinas panihapon sa second day. Mintras, kung cash ang imong ihatag, ang mga pamilya mo ay makapahiluna. O nahatagan tag 1,000 pesos sa Kapamilya Relief Campaign. O sige, atong palitan ni og 5 ka kilo nga bugas, atong palitan na tog 1 ka kilo nga isda, 1 ka kilo nga munggos, 1 ka kilo nga or napo ka putos nga noodles. Doon na natay kuan ang konsumo sa unang 3 ka adlaw human sa katalagman. Ang mga pamilya mo'y labing nahibaw. Unsay labing gikinahanglan nila. Kinahanglan sila tambal. Na pulos pagkaon naman ilang nahatag. Kung cash assistance imong ihatag, makatipak silang jutay para tambal kay maintenance dito sa ilang mga lolo o sa ilang mga lola. Pika mo sa inyong tanaw. Feasible na ba karon nga ipaagi na to og cash assistance tanan ang mga hinabang? Sa kasinatian sa kumagwang dito sa Hong Kong, kaya mong kinamguangan na masungkong si Boy Lastimosa, kadto bitong mga ayuda atol sa pandemya sa COVID-19, ang Hong Kong government ni paagi adto og cash man to ang mga hinabang. Ni paagi sa mga bank transfers o sa mga online platforms. Kay happy tanang taga Hong Kong, doon na may mga bank accounts. So siyon ra kayo. Ikuha las gobyerno o doon ay database ang gobyerno sa mga bank account numbers sa mga mulupyo. Of course, hoping private ang data, dili to ipasaya aron dili magamit sa mga hackers o sa ubang mga sindikato. Ni paagi og bank transfer. So sayon kayo ang mga tao dili wa mo linya. Pag-check nila silang bangko niabot ng hinabang gikan sa gobyerno. Sa Estados Unidos ug sa ubang kanasuran ipaagi og cheque. Ang mga cheque ilang gipang email, gipang mail sa koreo kay efficient man kayo ang postal system dito sa Estados Unidos ug sa ubang kanasuran. So ang problema gud ani GCash og bangko kadtong mga lugar nga way mga bangko o why GCash, why online, why internet access. Unsa man nimo sila sa pag-abot? Monik ang Social Security System SSS, ang Government Service Insurance System GSIS, nasa portion sa ilang mga miyembro, mga pensioners nga why internet access, ila sang muna ipaagi og kuryo ang mga cheque. Ang 4Ps for example, gipaagi na og mga ATM. Doon na sila murag ATM cards. Nagipang apod-apod aron nga ipaagi dito sa ATM cards ang mga hinabang. Katong fuel subsidy gipaagi sa tug ATM sa Land Bank of the Philippines. Pero dili lagi tanan. Kay doon na pa manggi portion gud sa atong population nga wa pay internet access. Unya maglaway lang sila. Dili sila pay labing kabos o sila mga telepono unya mahikawan pagid sila sa mga hinabang. So maybe mo na i-extend ang sistema aron nga inclusive. Aron nga bisan ang way internet access, bisan ang way mga bank accounts, bisan ang way mga GCash, way mga ATM cards, makadawat gihapon sa cash assistance. Kung ipaagi nimo og cheque, lain na sa nga burokrasya. Kay kinang mo adto na sa nangita na sa sila bangko pag in cash sa ilang cheque. So unsay paagi aron na cash na lang gyud mo ihatag ngadto ining mao mga pamilya. So mo nay ana diya musod ang Palawan Express, ana diya musod ang M. Luilier, ana diya musod ang mga kwarta padala. Pasayloa doon natin mga viewers mo padana og suporta sa atong programa pinagi sa kwarta padala. Di gyud nako tubagon. Kay has di ba ko tigawas diri sa bay? Unya wag ani ko kahibaw asa ang Palawan diri dool sa amo. So pasayloa na kana mga hinabang nga inyong gihatag masayo na ko madawat ipaagi sa GCash, ipaagi sa akong BPI sa bank transfer, doon na sa mga muhatag na tutabang hinangi sa PayPal. Pero kasagaran lagi dili magpaila, dili magpa-acknowledge. So salamat kaayo ni mga hinabang. Pero kung magpada sa Palawan, kasagaran, doon nang magpada o Palawan, pasayloa di gyud ko mo acknowledge kay wa jud ko'y paagi pagkubraan as Palawan. Kay wa mo ko kahibaw kanung sa ko makagawas, kanung sa ko makaadto Palawan, kanung sa ko makakuha
anang inyong mga hinabang unya murag doon na ba na expiry. Plus hasulan kay ko maglinya-linya ko dito sa Palawan nga para sa inyong mga hinabang. Unang pasaylo ako, I'm sure gusto dyan mo mutabang sa itong mga programa o maybe ang Palawan mo ay labing sayon na paagi sa paghatod sa inyong mga hinabang. Pero mao sa ni akong limitasyon. Di ko kaadtog Palawan Express o di ko ganahan na moadtog Palawan Express. Di ko ganahan mo tultul sa adtog Palawan kay usay di manguna masubay sa among mga lakaw. Tagsar kay mga lakaw gikan diri sa among mga Pinoyanan. Pero ipagi niyo GCash, ipagi niyo bank transfer, maupot dayon na nako ug ako dayon namo acknowledge. Daghan mangutanan na dawat ni ba nimo ning kantidaran, gipadana mo aning adlaw, aning orasa. Sayon man kay pagsubay sa mga transaksyon. So mao na ang cash assistance mo labing epektibo na paagi paghatod og hinabang, labing efficient na paagi paghatod sa hinabang. So kanang putos-putos o mga relief goods wala na dili na nauso karon o dili na siya practical karon. Although mao gihapoy atong himuon kasagaran kay mao may atong naandan. Pero kung atong tamdan kini pagtuon sa United Nations, ang ayantang magtuon kung sa labing efficient na sistema sa pag-apod-apod og cash assistance. Ang girekomendar sa United Nations, makipartner ta og mga online platforms, makipartner ta og mga bangko, makipartner ta og ubang mga institusyon na mo simplify, mo facilitate sa pag-apod-apod sa labing makiangayon nga paagi, sa labing sayon nga paagi, sa labing dali nga panahon sa atong mga ayuda ngadto sa mga biktima sa katalagman. Unsa inyong kasinatian sa pag-apod-apod o mga ayuda? Kung doon na mo inyong kaugaling mga relief operations nga gipasugdahan. Unsa inyong kasinatian sa pagdawat og ayuda kung siba ko na biktima mo sa mga katalagman? Ug unsa man inyong ikasugyot base sa inyong mga kasinatian o nahipos nga mga kasayuran, unsa ang pag-improve ang pag-apod-apod og mga ayuda atul para sa mga biktima sa katalagman aron paspas nga makuha, dili mahilabtan ang mga hinabang, maubot gyud sa mga biktima ang ayuda gikan sa manggihatagon, matinabangon na mga subuanon o uban nato mga kapamilya ngadto sa labing nagkinahanglan ng mga biktima. Palibutan diya sa itong comment box ang inyong mga sugyot, ang inyong mga ideya o uban pa ninyo nga mga inputs. Hopefully, makaumulta o mas makiangayon, mas paspas, masayon, mas kasaligan ang sistema sa pag-apod-apod sa mga hinabang sa mga biktima sa katalagman. Ug ila dayong madawat sa labing dali nga panahon ug ang labing nagkinahanglan makadawat gyud sa kikinahanglan kayo nga ayuda. Uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong kanunay nga pagsubay, pagsalig ug pagsuporta ug pagpaminaw sa atong panahom dayon kilom-kilom. Daghang salamat CB girl.